Kay na sige panguhit. Agay, makuha ko. Palit ko ron. Hello guys, good morning. Ay, sige, panguhit. Diras ko, agay. Sa kong likod, si Wakwak, mamaak. Naman ka. Kaya si Wakwak ko, sungugan ka ini. Tapos si Rosel di ara. Magpalit ko shampoo guys, kaya hotdan di shampoo. Kaya wala, may naka-grocery guys, kaya kung wala kong bana, sige, uli gabi kay travel na sila. Palit na lang kukuan. Travel sila guys, busy si Banana. Nya. Imbis mo ulit sila sayo, dili makaulik sayo kay ang yang busik mag-swimming pa man niya, magabin ano ko sa Springland. Palit sa kukuan. Idawata lang ha. Jaguman lagi. Kabot sa mukha na. Ano sa kabot? Uy, sabak ka diya. Si Inday, yung doon yung gikanan god. Yan, para ba si Dagol sa gawas? O yan si Inday, oy. Para ba si Dagol sa gawas? Tagbo din si Dapkid, guys, oh. Hi, George Trigan. Nasis ka lang. Ay. Tagbo din ka Dapkid. Ay, mata na de ka, George. Ano ang serpentina diri, oh. Ano ko mga go. Magpalong ko sa suga, guys. Then magkuha na lang po bulak. Hala, nadaot ang dahon sa kong gabon. Naon, indaghan na gid siya, oh. Na papaisa, oh, nalaghan na gid siya. Magpalit sa ko og shampoo. Kuha ko serpentina. Hala, namatay na po ni, oh. Ang serpentina na ko, guys. Hi, baby. Ha? Oh. Para sa akong YouTube. Magpalit ko shampoo po. Ayo. Ay, kasi daybe. Ah, national gapon ka? Bayot national pod. Pilot si Marmar. Ah, pilot po di ay. Akala sila si Bayot di ay, no? Ay, di ba lito din? Shampoo ako halos. Katong Palmolive na red. Then isa ka keratin pod. Sushi! Sushi! Ganira los. Eh, doha lang ka shampoo los. Kay kalas kay kung buko shampoo, bisag nipis kaayo. Nya kanira bang shampoo labinam, labanan kay mga maupaw data. Dakaw si Ate Los? Aw. Salamat, Los. Dudong amay. Ako sa ning ihatag ni Banana ang shampoo, guys. Naligo rapat walay shampoo. Langga. Diara, oh. Ang na lang po ko direk serpentina. Ay, serpentina po direk ning turok, guys. O, dining kanal.
Ay kaning kilid sa balay ko first. Nara ko ga. Last banana. Mangwa sa kuwain. Palawon sa akong suga ha. Mangwa po kong bulak. Mangwa po kong tangkong. Kay para kang kuwan. Balik na po ng kuwan. Oh. Bayabas. Ay kaning lamigas. Ito man yung gimunta ko. Kami pa kay tulog guys. Ay mata lang itag sayo kay work man ni banana. May magdigamo. Loy man gud po si banana. May magdigamo. Magali-gali. Ang tao na siya. Kay apas na siya sa oras. Nga po ko diri sa balay sa akong magulang guys. Kaya palungon na po na akong suga. Mahapon. Pag mabuntag sayo, kumuan diri magpalong sa suga guys. Una nga. Kaya sayang po di palungon ng suga. Ang kurente. Gay. Iatot mo ni eh. Punta na akong cellphone diri ah. Anak sa anak mo. Sa suga guys. Oras guys is alas 5 pa kapin sa kabuntagon among balay. Doon ramig balay kung magulang. Kuan na rin kaayo. Kanang tapad ra. Kuan na isa ka do pa kapin. Nara berting pagka kuan na sa buta. Na wala ka dayon og ani silang sister karong atong Domingo kay nabisi sila. Na mga dogi dito. Nabisi silang sister sunod na lang da Domingo. Ingginan ako siya nga magsuhol na lagtawo para palimpyo aning balay kay batig yung pagkakuan na gawa. Dito abot sa kilid dito sa likod. Inugawa. Ito ni saradan ang portahan kay. May pagkadili ibangon kay. Tugnaw king panahon misaga gaulan si banana nag-aircon lagi hapon. Samot ka tugnaw. Ang uwa tag bulak guys. Dara. Muna ganahan kung inom ani guys kana bitaw kung mata mo blurred kana gikan mag cellphone maligo or manghilamos kani makapalinaw sa mata ni guys. Din lami po kayo mo makainom ka ni guys manguyab din ka. 3 4
5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang amo dito ni tubo naman pero si banana mingon man siya nga gikuan day paputo kay kuan man gud to siya guys mudak ko og mayo din masagbot na ko among gate mana nga yahang ipakuan yang ipakuha araw na mulak na gani na magkuha ko kuan guys tangkong kay ang ako ang oo, wala na yung tangkong kung baon. Ay, George! Ang George! Una itay, makatanong kasi mang tae. Awa kay matumban ka na ako. Yari ko mga tangkong. Bati na po kayong pagkakuan sa kong gikaman ng tangkong. Yari una yung tangkong. Anauna na to sa kong tail kay bisag na ay bitin. Nao? Nakaanak tangkong ako ang bauo kasi wala na siya tangkong napapay matilok daari guys napapay matilok ang tamuagi ani ay bakit naman yung pagka saguta na may manok dari diba ka ni manuhik ni manuka ni sa inyo tuhikon ta nalagi ni digit diri ay tangkong diri napay matilok wala mong gumika lakaw gabi guys kay gabi na ka ay si banana nakauli mga alas 6 na kape na niya gikape kung lakaw mutong ginan ako siya nga ilang sa tam lakaw basta mabot akong tapol guys pag ilakaw may tabok ay nan tagak ang bulak discolored ako ang bao man ay wala tangkong kinanglan nga makuhaan og tangkong hindi na niya importante makakaon siya no kayo panuhik to ka nahulog ako isa ka blue turnip juting nara na natay kuan tangkong dayon punan lang nako ang bulutor nito isa kay nahulog ang usa dira ko mga sa kong tanom kalig ko sa mga pupo sa kong mga dogi kay taga na kay pupo inora ko ako isa kay nahulog ang usa hala ang kalamungan nanubo na pod nga alam mo nun ako nagpamutol sulod na ta guys ato ang sulod sa bahay ito mga dogi ano man na, hinday. Salud na ko guys. Ito kung tanglan, napahak na. Hi George! Si George, kaya sunod-sunod. Ato mo na siya maglaagan sa pikas kung musilingan. Ako benta ng adapon diri si George guys. Kanang amuan na yung kuano ng taba di. No, sugot si banana ay kay. Kapoy na siya tuwan sa mga dogi. So, nang panahon na siya. May, ang lana may kay gaawas-awas. Ha? Gaawas-awas. Na o?
Awas may. Bula. Yung lana kong gidala. Kipadaan na. Naon, nabasa kong kilid may. Padaan kong lanang banana guys. Kay ngadto man ko sa pikas good. Itong dala kong lana. Ya, ang lana guys gawas. Oh. Magiluan to ba? Aman ron. Tindaga to, wato ka sa mo sing ibati. Halak. Yato so ilanong sa Agyan man ng tiger god. Niluan na pod. Pero baka nakakaon nag-ilaga-aga nga gihiluan. Well. Nagkuhan ko sa bulak guys. Butang ko sa atuan. Hindi ka ito kung nalamas. Pero ano ka nyo daot ang tuan. Nagluto ko bulad ulit guys. Bulad ni lagpad ba din. Butangan ako naghanting kamatis. Naralami. Na hi guys. Hi guys. Na murag wakwakon mahadlok og kamera. Murag iyang amahan. Iyang amahan pud guys mahadlok og kamera guys. Nag-init og tubig guys eh. Ako ang ginit og balik ang tubig kay ganun na raman ako niya si banana wala pa nahuman. Laluya tong tiger. Oy, asa ka to karon? Ikaw di ka maglaag-laag ha. Dili magsige gawas-gawas kay tanaw si tiger na hiluan daw to. Nagsuka-suka si tiger ga no. Gahapon pa na siya gasuka-suka. Ha? Ako na ibulad guys. Okay, dili naman pwede ma-charge. Ibulad lang na ako kay nasudlan. Awa dong. Pati gini siya ba kay mag-atang jud anang dalan ba kay balong moagi ta. Buang. Atang jud siya anang dalan. Hawa dong, hawa. Hawa, hawa. Ete. Na, naglubog ra ko te, ay. Ano man? Labad akong ulo. Ara ko sa kwarto perme. Ay, ato isang adlaw dito mi sa tuburan gabi namin naabot. Pero gahapon ano galubog ra ko.
Asa nga, unsay color? Unsay color te? Basa siya, basa. Basa. Basa siya, murag kamatsunan. Oo ba mo iring naraman dari ang kuan. Ang katong wala diri sa balay itong puti. Itong puti ang wala sa sulod. Unsay color ato? Banbanon man. Banbanon. Basa siya ba niya? Basa siya na. Murag nagdung tubig. Oo ba? Si Tiger. Ano guys, tamanos ko sa mga pupo sa itong mga doggy guys. Dahil magpapin ko silang mga pupo, maghipos. Kay, naay mga pupo. Hipos sa pupo. Mana ko pangipos sa pupo. Mana kamay? Kape. Wait lang. Nabili ng tangkong guys. Dara o. Ay, nahulog pa jud ang dako. Ako na ipakuha ni banana ron. Ilabay niya itong kuan may pupo sa mga iro may. Ihapit niya. Imong anak ni Kay, tanawa to. Iluan. Sige, patay mo. Bulan-bulan pa yun, samot. Makakwak, dari lagi mo, kaya mo gawas dia. Buntak sa'yo, sa'yo kasi yung kwan.
Ay, ano to style dyan? Lingkod sa ako guys, kay gikapoy ko, gihanga ko dagandagan, adto ko speaker sa balong suga, nagkuhag mga herbal, nagkuhag tangkong, nagtrapog lang sa gikapoy, man ko eh. Lingkod lang usa ta, kay power sa ta. Naluto naman siguro ng rice may. Init kayo ron bala, nindot kayo mang labaron. Laban ako ng mga haba. Pamunggoy ko ng mga ero eh. Igo. Hindi alam nagtanama. Paligo na sila kay manulod gihapon. Ug dili na lang dahil sila pasulon diri sa sulod ay may. Kay makuha na yung mga balhibo. I-andad na sila dito sa gawas. Yung mga habol, lagang kik balhibo. Ito sa una, wala na sulod ang mga pandere, doge. Ang atong habol, lili na kayo kan. Ito, nangawala agad ang balahibo. I-andad na sila dito sa gawas. Nangihi, siro sa trapo. Wala lang dito. Tiger. Yeah. Taman ni Rochelle. Misik ang mga gikan sa CR ba nang nag-inom og tubig. Nge. Ang dula ang dua guys. Kani si Dodong sumugan, kani si Dodong. Na. Dula silang dua. Ay, pag sige panungog diha daw. Rochelle. Guy, si Wakwak eh. Siya manuwak. Naway kang Dodong amay? Away ka? Nagkong wakwak. Sige na, luto naman tong rice. Ay, egg dito. Lami kay kung tulog sa'yo, di kita natulog gabi sa'yo. Lami na yun kay pa itulog buntag sa'yo. Natulog may gabi guys, mga alas 8 siguro to guys. Kay, nanginom ko og katong bayabas, og saban na. Agoy, bayang, yung ikog, gitabunan ang kamera, ay, pay, ang ikog sa minion. Tanawa guys, oy, ang tabunang kamera guys. Oh. Ayag iabot og pay dire imong ikog kay matabunan ng kamera. Ang uban nimong pantalon labanan ako turon, nang laba man ko ron. May kun ato bulingon. Kana na lang oy, ko ana laban ako sunod. Tarungan ng rip ko. Naro sa piring oh. Piring. Sikon, medyo ka balik no kato si Potri no. Naka to si Potri. Pat na lang sila. Ay nako guys. Kaon na si Banana guys. Kayo ito nagatapok na po mga miming guys. So, ara si Wakwak. Agoy. Kamera. So, ara si Mickey o si Piring. Narang isa. Ang nawong. Ang muta na muta na pumiron. Kaon na si Daddy. Ay, kaanta.
Yan sudan kay boiled egg. Ay tayo ka uli mo sayo iyaga kay mamatado taga. Magpapali, kaulit, pali. Kayo. Ano lang, madugay ka, magkadugay ka. Kauli kag kung madugay kag uli merkado ta ang hindi ako na po'y kapoyon mo lakaw ay na. Kapag-ulanan, ano eh. Kapag-ubuhan yun, walang Ina nang jud kag serpentina. Tikol gin, magdala kag tikol gin. ano, kapag-ubuhan. Ikan mo lang sa tikol gin. Sa sipon ra manggod na. Isipon pa day ka. Ang aso po. Oh, inom pa kaan na ripetan taon niya pang ubo. Ay kato kalabo. Nya na lang ko nanti kag kalabo. Maulanan, ginawa niyo. Uli ba? Ulan init kayo gikan kag aircon nya mainitan may maulanan na mo na hinanap dako abaya mo binang kung init kayo asa kung mugawas diri sa balay mainitan ka din mukalit og kanang kuan ulan pagkat gabi ana wa na pislango na dayon makasakit man gid karon ang init ulan kay tungod sa panahon ba. Balong din ni banana guys, magkuhan ko sa'yo. Naluto ng rice. Okay. Magandang tagbalong ni banana. Ito cute kayong balunan ni banana guys. Limpyo naman din ni Og, yugasan na niya. Tangan. Rice. Terraces. Rice tira. Hindi, sulod na. Ikaw po dagol, otro po ka dagol, gawas-gawas ka dagol. Nga na, ay magandang tagwan ni daddy. Hindi kayo matang. Tiger ba? Kaon sa dilo. Hindi kayo matang. Ano day usakan ano ko among gunis kaning tulo ka baso kapin. So kay sa matubig. Ay wala pay kaon bots na unsa day ka? Maigo ra imong rice may mabusog ra. Kanang ko anak kay masayang po bisag di nimo mahurot na. Ulat eh. Mahal lang kilo ani. Kay aplan tapos ni may aplan. Ulat po. Ang ispat ko malimutan, may butang dito. Akong mga miyaw-miyaw ay nag-atang na ay wala pa gani kaon. Sayo ko mga kaayo mga on mo na. Unsa na mo oras sa kakaon sa gabi eh. Nangaon sila gabi eh guys. Sayo po dahil guys. Mga alas 5 di ay. Pagkanoon lang din ako ni sila kay para
Relax na nalaba ko na sa init. Sayang ang init. Namatay lagi ng isa. Ano na nang kuhaon kay namatay. Naman nagugas ang plato para di maghuot ang tuwang banggira kay dahil kita naon og naihugasan. Hugason. Piring. Gutom nakapiring. Wait lang piring nga mag-andam na ko rin. Jam. Luto ko bulad niya may. Ikaw nagdagang kamatis ba? Tangag ma-fran namtay ma-fran pa din. Kainit ba? Ay, sa buntag na lang kumanglaba may pagka gabi aga sa may. Okay. Mamakang mga nakuha na siguro karon mag-general cleaning. Natulog sa pagbalik siguro eh. Ano agad tulog eh. Oh, what? Gahapon nagsuka-suka na to siya. O din. Pagkahuman. Kaon pa. Okay pa to siya. Natulog pa siya sa kong tapad. Baka nakakaon na kung balik ba? Normal na to. Oo. Pero karang giluan na dito kay alimasal naman siya. Ano si Sasha? Kuha naman na kainom anak kanang Yakult. Butangag asukar. Yakult, butangag asukar. Mulian. Kita ko sa video. Pagka pila ka kuan adlaw giwala sa video. Kaya di nakasapi ang bit.
Bugat man kini busog ning kuana go bugasa kay yung bagaon ba kung feel baga kay nga bugas. Baga, ignaw, baga. Baga ignaw. Kay si George pa. Ang lang George. Initon sa natin ng biyabas. Hello everyone! Dito na po na ako kung biyabas guys kay para dili mapanos. Unya na lang kainom og kalabo guys. Uli mo. Magkuha na po kog kalabo niya guys. Kanang ubag kay. Ang ubo ni banana ni gahi alangan kay musigarilyo man di gahi. Nag-ampon na si banana guys. Kumaadto na siya. Diri ra, dili mo lakawa kay mangaon na moron. Nag-prepare na ko kung mga dogi guys, nara. Takanon ako sila sayo kay sayo mo dahil sila na ni hapon gahapon alas 5. Ingong kwarta opon ito. Ayun, kaya kasi kung doon. Opon kay para kuan. Back to si Quinta. Yan, ano pa kita? Lapang ba? Ano ba? Kaya na pa? Ano ba yung kaya? Ana. Paano? Ano ba ito mo? Ano ni mo? Kaya ko na ang yung Ito man. Ah? Ano man na naglangi. Ha? araw na po yan. Ayaw kalimot atong pobreng kahoy ha. Paano lagi? Ano ito? Tubano? Uy, ano yung nag-aanit? Ano ng garda? Sige, sige, hilo. Ang sabi. O ba? Butang na sa bulsa, no? Bisan pag dili ila po yan, bisan pag asap po nagmang gina sila. Para iwas, magdala na lang dyan na. Balo ni banana guys. Ha? Ang pagdala. Nag-ino na kag metformin. Para unya ni mo. Ayun na, may lagera. At doon na si banana guys. Saan na day oras may? Metal City. At doon na siya guys. Nato yung tangkong nahulog dira o. Ay, uring ko. Butan na siyang chinilas. Dili lagi ba? Okay. Bali ang ping lagi ito. Oh, ate. Ba. George, magilok. Natin nahulog di tangkong may ambi na may. Kay sayang. Grabe si George oh. George W. Kay dako-dako man dahil yung nahulog oh. Sayang man.
Agad, gihubuan ko sa buang. Bye. Ayaw ba? Dari tao, dali. Dali, dari. Ay, naghilabti kay kang baon na ikaw. Dari tao, kay nadado, dali. Dali. Mahulog akong cellphone. Ana ra. Naunsa man siya, uy. Aman gibutang. Bilin iyang lisensya og iyang yabi sa motor. Dati gining tawanan ni. Iluwang na jud kaayo. Kaya mo nilag tambal ng tanglad. Tanglad? Oo. Lagi. Kaya mo na nilag tambal. Si George gagon, tulontong dalunggan guys. Nagsunod din na. Pagpuyo ba? Ito din na siya. Oy. Diri oh. Ang anak. Ito ba na sinukuan? Oh. Ito. Nagpaabot niya sa iyang daddy guys magawas. Hanad man ito siya guys nga. Diri ra. Ali. Ari. Ko daddy gawas na. Diri. Daddy oh. George. Ha? Nagay kay ka lang buang. Nenay sa lagi na mo sa derilyo ba? Para pagkalabo. Daganon ang kuan dahon ay 11 ka dahon eh. Tunga sa baso lang tubig. No. Bye, amping nagluto. Bye. Ato na sa banana guys. Ato na. Ay, ako din ikuan ang basura kay bisag na ay basura karon. So guys, diri ra tataman guys. Salamat guys sa inyong suporta sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa pag-like, share, follow sa Facebook page, sa account ng TikTok. Og don't forget guys sa inyong pag-leave sa message sa akong mga vlog. Thank you everyone. Amping lang tanan.